Hi mga katiktik, ni ako diri sa daan namo nga balay kay mag-ihaw ko og kuan manok ka Bisaya, magluto ko. Mga kitik-tik, himolbol na ko sa kuan. Manok. Hawod ka na la. Hawod ko. Sa unsa man yung pagkaluto? Nya, sa inyo gusto, ako tinuon tana ikuan. Tinunuan? Uy. Hello. Sa buwan. Tinunuan ta sa buwan? Di ba sa buwan lang, dili mo lubi. Gamay man po. Sabaw na lang la kay lami ang tinulo. Saw na la tong sa daplin pa mas dagat na gayngani mo la. Mag-ihaw manok. Mag-ihaw man po manok kay dagan magmanok, mag-ihaw mi og walay timbaw kay wa may isda. Mga Bisaya pod. Lagay Ah, may lami la kana. Ato gani. Kana nga Kana manok or tatay kal. mo ato man man tatay ato dito sa Domingo man Domingo kay manabong man. Ah, kato Gloria. Magdako po manok kay at iyaw ta. Yung tatay, kaning manok kuwang na. Kuwang na. Ingkog da man ganyan izagak dito ubos sa kuan kawayan. Dito ko bla siguro tog sawa. Pero inyong Kay gikaon. naa may bitin. Oy, busog. Ang kaning balhibo. Adto na mo sa layo na mo Uy, ikuan. labay. Labay kay. Ayaw, libot-libutan ang kuan kalubian pangita. Og matres patay. Na, bunal, kiwis-kiwis. Ginoon sa inyo paglabay lalabay la or gilubong ninyo? Lubong ay. Datugan dag datugan sa mga bukong. Kani tigo mo panamo ni kay inig katol sa donggan. Ikulitog-kulitog pa ni. Piwa may kutong kutong ban sa unang kutong ban. Wa man. Cotton buds. Kani. Oh. No, tino ay murag na po kay na kuan lang nga sa libro ba nga ang ano ang ginagamit pang sulat. Di ay, kuan man to. Kuan ra man maurag ang ballpen maurag ingon ani ba. Nga nagito ko sa Rizal. Buhi king kinabuhi is manok la no. Buhion. Ang kita parehas lang binuhit na sa Ginoo. Pag parehas sa manok ba karon kita ay maayo pa. Nya moingon lang nagbuhi nga. Ugma ka ng talisay ako ihawon ka dako na ako kahawon. Wa sabi siya kalibutan gud anak parehas ta ba. Mag-ingon ang Ginoo. Kuhaon na ta. Oh, ugma patyo na ako na swinding. Simbok. Ah, wa na. Wa kay mahimo kay ihaw na maka manok pa. Ang ingon pagkag ayaw kanang uban lang. Wala man yung gipili nga kuan la edad Ay, ang gipili, kamatayon. eh. Hiniram ra man gyud. Daghan po di langaw mo suksok pa jud sa mata. Masakpan ka lang langawa ka kilawon ta jud ka. Kani may makaitlog unya inig Upa di nila mo hayang di na siya. Unsa man pagpaigo. Ano mo ako gitingag Inat man na la. Ha? Ilang lubot ba mo inat? Oh, mainat di ay. Nagkita di ka. Oo. Kita unta sa YouTube karon kung sa mangitlog ang Oh, lagi ang pag-itlog man, ang pag kuan anang laki ba nga makaitlog. Kay di man maitlog buong buhay lay laki. Ug sabot sila lang kay murag akong nakita diri man na niya tusikon sa liog. Pero na day butang sa ilawom. Dili eh amo kali tingala ko ba kay mangitlog ba manok. Buot sa Ginoo ang Ginoo ug gamhanan gyud. Iya ang tanan kay tingad-anan. Kay ang iring paakon sa di ay paakon ang tangkugo. Bisag unsa ang pamilya pag-ingog, now, now, tomorrow, tomorrow kay gipaak naman siya. Nga paghuman anak nila pagkuan. Nga, ang laki magligid-ligid sa yuta. Kung sa tao pa siguro mo, o ni, kuan. Kinabuhi, magligid-ligid. Ah, magkabalingot lagi. Lang, ang iring daw kay 9 daw ka ba kinabuhi? Toka. Ay, ano malagid, bagbagan mapatay mo dayon. Kumuto, anak. 7 ba, 7? Kay 9, 7 ba? Mga istorya sa mga karaan na. Ug 7 pa, pagbagbag ka isa, mabuhi pa unta. Naa pa isa. Ato ni bason kay aron makuha ning panit daghan pa man ning buy-buy. Subol. Sili nga pinakahalang mao matong gingon si Maba. Asa? Nakahalang ba? Kanang demonyo? Oh. Nakahalang ba? Dara ko dito sa na. Mo ka kada. Ha may kon di na anay kaayo. Di dito ra dito na ko luto butin dali ang luto na kay bata. Silusan ni Siki ba? Oh. Ay, dili gid mawala ning dextrose. Kay na maunsa na lang way dextrose, dili ka tingog. Pipsi. Kay aron maursa sige. Hi Del. Hi, mga Hapit katitik. na birthday nimo. Mga kitiktek, hapit na iyang birthday kay. Di ba? Pag kuan na kay iyang birthday kay, kukumilon kay. Ako mama kay dili. Palanggaon niya ni Adil. Ako gipatulog ko ka mama na bali ni Papa. Nagbilin tayong cellphone. Hapit naman po di mong birthday. Dungan mo ako na sa Adil. Siya una. Ay mo birthday na may puso daghan di ang Pilipi. Puso saging ba? Sa laron. Ay, akong ganahan kay baboy litson. Uy. Litson manok na baboy dayon. Para malingaw si Papa. No. Walang gahan ba ko na kay. Sige ba ko nagpaliton. Kag mga unsa, sige ko na po nga maliton. Mga makan. Ana man daw si Papa nga, nibalik siya dere anak ko. Ana si Papa nga. Dali te, palita dito makaana. Tag size tong murag. Ang imong mama, ang imong mama di ay. Di ko ya palitan. Ah, dalo. Oh, dalo. Di, mao ganing nagsuko-suko na lang ko kay. Yan hinatag na kwarta sa imong papa asa man. Nana ka mama, iya po yung kuha. Bago ma isa pa wa maka di ma ang ilak ang ubo. Di magot ko nila palanggaon ni mama sa adilay palanggaon. Palitan magal sa mga juice kag mga lain. Ako di jud ko palanggaon. Kanang pagtukara isa. Kasi patukaray, pastor. Sound ba? Sound ba? Oh, pa saon ay pa tao ha ba tao hi. Si tao ha. Oh, sa gini kay listo na mo siya mo. Luyog-luyog. Alangan, gipasagda naman ko. Mama. Pasagda na ka. Oh, di ko siya tingog. Di po siya tingog. Nga. Kung sige ra ko mama, mama. Na di, nihilak na lang ko. Uy. Di ko siya mukuan. A few moments later. Ay mga katik-tik, ug kayo na nako ni. Ako aba ni. Hiwaan. Oiga. Takuba na. Sad nako. Lunod na nako ning kabunggay mga katik-tik. Last na ni, pabukalon lang ni kausa. Tikman. Sarap. Sarap. Masarap mga katik-tik. Dali mo diri kay mga magkuan ta kay mahigop og sabaw. Gigamay ra og sabaw kay og naa pa mo. Daganon unta na ni di man man higop ni ako mga kauban og sabaw. Ay mga katik-tik mga unat mga unta. Og duol unta na kamo lami unta na kay mga unta ning akong gi luto. Dali na mo mga kaamiguhan, kaanakan, kaapuhan. Oy! Kili-kili man ang manghak kayong kuyo sino ni akong labil sa Pitatagak. Oh, karon nagkaon ako na na ako paniud mo ni jud ang ganahan ko pagkaon kay dagsara mo ko makakaon Bisaya. O adto sa Surigao na sige kog kaon. Laon sa nung gikaon la? Tiil. Dili kani dugo. Mahal di kong kusaya ni Papa. Pero pambabirthday. Katong ako kaon dito sa kaon ako babat lang kang kaon. Abod wa jud kumabahin ni ating taon. Manok. Hindi pagbayan putol mga anak. Liog. Yay mga piso gani nangabilin. Pero fried chicken la mas ganahan kag kaning Bisaya. Ay kung papilion ka ba kaning sinabaw nga Bisaya o fried chicken? Kani sinabaw. Yung mga pangalan niya nga lingkon mga rinante, mga rimon. Yung pariuno na pero kanyo ko. Mga rinanti pangalan no kay kasagaran buang. Palahubog po. Weh, ako na may buangon. Ha? Wala na kay mamhula. Buang naman ang dami rinante. Wala nakuha Kana la. si Ramon rinanti man na. Ah. Eh, Ramon, Ramon. Pero natuon ko to. Pas kung Ramon Jula, matay mo Ramon. Kuya na mga aras te. Ramon. Matay siyang gion siya. Nagtite. Ha? Pariuno. Ano pag ingna kay wa ka maanad. Si Machete la nakabuntis ng lobo. Mayat ba siya? Abot akong Guwang na ni oy. Pila na gud ka kato dito. Nagniwang mo lagi ni pre. Paiyaw na siguro ni. Guwang na no. Gulang na no. Mga katiktik, kung man ako magkaon, busog na ko. Nya, nagpakuan lang ko ani kay aron makaon kay gikalintura man gud ni siya. Di alam-alaman. Di ko alam kung Pepsi, di ko ni ipahurot ingon ana ang Pepsi. Oh. Ihaw di man siya makaon. Nindot lang mga seafoods na pud lang. Adto ta dito karon atay kwarta ba adto ta dito sa lain-lain na pud pagkuan adto dito ila lagah ila o Barbie. Ah, dili kay na mama ni Barbie papa. Ilalaga. Sige. Adto ta kay naay lugar sa ilawom. Uli raman. Sige na, dili na ka. Eh, kaisa na lang. Kaisa na lang. Kaisa na lang, kada na Last lang. na lang Del kay mag-Jollibee na ta Del. Oh, Sige na, last na kana lang. na lang. Kay para Wa, ayatag na. Tambal, bi, asang tambal. Ah, ay kay di na ta mo inom og tambal, di na ta mo inom. Dili na, ayaw na pa im nagtambal kay na ayaw na siya. Di na, yatag na na kasi hindi siya. Oh. Dili na magpalabi og coke ha. lang mumhol lang sa agtang. Ha? Nay mumho yung agtang ba ko ah. Yang agtang lang. Na Tubig no. Si Adil, Adil. Si Adil, Adil, Adila ni sa Tiguang pa Adila. Kauban kung dipunta, Tidila. Sa una kay og mag-ihaw mig manok ang akong igsuon nga laki moingon nga ayaw pagkaon og batikon kay wa pa ka matuli kay gahi tulion og mukaon kag batikon dili intaw mukaon kay si tatay ra man di ay ang iyang mukaon sa batikon. Unya og atay moingon siya dili magkaon og atay kay magkadako na daw kuno sakit sa atay. Ah, ko bahalag masakit sa atay. Oy, ako'y kaon sa atay, wa man sakit. Binuang ra diya kay si nanay di ay mo kaon sa atay. ah, murag palukop lang nila. Pakuan lang ba sa mga bata di ay dili di ay tinuod. Oh, tuloy man ko. Makahilot di ay ka. Kaon mo lang. Kaon mo lang. Kala. Hi mga katik-tik, mingawon jud ko diri ka diri gud ko sa una maghigda-higda. Ana. Lay mong garden lang nawala na. Ang garden hay raman. Dire be to. Uy, wa na na plat naman. Ay, kamunggay naman lang nagpabilin. Ang ganahan jud ka kay ta dire sa una lang no. Kay Oo. hangin ba. Hantod man karon. Hangin oh, karon di ay oh. Pating hangin na. Maudto. Iting bugnawa. Dito sa tuong bagong balay. Na. Perting iga nga, tuara ka sa sulod. Uy, Ginoo ba? Buyab-buyab sa hangin, oh. Ha? Nakakita ka? Karon na maabot si mama kay nagkuha tong sabon kanina. Magwas si mama. Magligo ta. Ligo. Ina, inahay mga katik, ina. Inaghay mga katik, maligo mi sapa. Hi mga Maligo mi sapa. Hi mga tik-tik. Maligo mi mga sapa kay wa pamiligo. Oh, tinaw kaayo. Tinaw kayo amo mga ligo na. Galaan ko ani mga ligo kanang swimming pool di ko nga na nadira kay maglangoy-langoy manggod ko sa swimming pool. Ganahan ko sa swimming pool. Ganahan ko swimming pool. Mga katik-tik o lami, jog hangin diri maudto kaysa dito sa amoa karon nga musulod man kainit sa balay. Oh, hangin Unya ra maundang alas 4 sa among Lain lagi balay. kay niya tubangan pud jud kailan no. Ang init. Ug naa gani bisita magtabot in taon mig habol. Amo kuanan og habol ang gawas kay. Oh, pulbos ka. Ah, dagae, pulbos. Samok ni. Awa ba kay naghangin na? Agtang. Uy, Na. kagwapa na. Graba. Kadapa na ana. Naayo na di ka. Ato na ta sa Jollibee. Dili mo ato na ta diya. Ah, sa sapa. Katong lockdown lang ba nga diri ara ta sig kaon pero may makamingaw. Diri ata Diri ra matapok. bita mi pirmi kay di man Bawal to mo- magkalakaw. Bawal mo gawas. Diri ra bawal mamgawas diri ra. Nagsugod bitaw to mi sa kuan atong COVID diri man mi nagsugod sa vlog-vlog kay ako namili ra man ko atong mais eh. Ay dito diya la. Ambing kinilat. Agoy. Ambing kinilat. Ayaw pag sinilas kay Danlog. Ah, dili man. So gusto sa mga katiktik lang nga mag all things bright daw ka diri kay diri man ka nagtula sa una sa imong paboritong tula. Sige daw. All things bright and beautiful. All things bright and beautiful are creatures great and small. All things wise and wonderful, the Lord God is made them all. Each little flower that each little bird that sing, He made them blue in color, He made them tiny wing. The tall, tall-headed mountain, the river running by. Purple. The purple-headed, the tall trees in the green were the pleasant summer sun, the ripe fruit in the garden, he made them everyone. He gave his eyes to see them that you might tell how great is God our Father, how great is God our Father who does all things well. Na makalimot Agoy, naman ko ay. nabulol na wala na malimot na kala. Ya sinto ko na stand way kay mong mata oh. All things bright and beautiful. Hala. All things bright and beautiful are creatures great and small. All things wise and wonderful, the Lord God is made them all. Ang mata ba? It's little flower that it's little bird that sing. He made him blue in color, he made him tiny wings. The purple-headed mountain, the river running by, the tall trees in the green world, the pleasant summer sun, the ripe fruit in the garden, he made them everyone. He gave his eyes to see them that we might tell how great is God our Father who does all things well. Oh. Nakuan lang to basa. Kuan, dextrose. Hi mga katiktik, moro tong among vlog, hinaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.